Lah, ngano ni ito man ni? Isa ra jud ako maunaan ba? Kinsay nagbuhat ani? Si Kadiliman. Kaya na rin makapildi. Pangkontra sa power si Boss iPhone. Kung sa pa man mong giulat, magasik na taglagim. Kita ka na. Sa may nakadiri Relax lang diha. Huwag yung natadiri Huwag mo ako kanina itong gamiton. Sige na, tubig. Tubig? Kaya ito lang butang agilo. Nangitom ang tubig sa kanal. Nangitom na gani. Pero dili pa na mao. Kutom na ng mga balaya diri Nga tubig. Mangitom na. Tara na. Wahawa, uy. Hala, nganong nag-itom man Boss iPhone, kisang may nagbuhat ani tanan. Paminaw nimo kinsa pa man di ay. Kabalo ko, si Kadiliman. Tama ka si Kadiliman. Maong tara pangitaon na to siya. Tara! Pati ang langit, pag maigo ni, pangulan, muitom! Tuwara sila, Boss iPhone. Naghasik na po dyan yung mga mago, no? Ato na silang pugnan. Tara, forma! Nasa Boss iPhone? Ako'y bahala, ani. Aysa, para lagi mo buhok ni Prino. Paira rami, Boss iPhone. Ang aro, back to back niya ko Araw? Yatis, isa ra di mo barbero. Wa ako'y labot na pariyatag buhok. Mas kusgan ko nimo. Kami na po. Nakayam yun si Kadiliman. Tiri ko ning stick, gikan sa Hogwarts. Hindi rin yan nakapildi. Boss iPhone! Tara na! Boss iPhone, wala na kay tingog. Hala, ganun wala mo kitingog. Epekto siguro ni atong stick bangagikan sa Hogwarts. Boss iPhone. Pikachu?